Sa ngalan samahan, nusana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manausap kanimo. Ato karong gisaulog ang kapisahan ni Santa Clara, Berhen. Aron kita maandam nin santo sa kasaulugan, bangayon tang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mamahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo samahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ano tagras sa Dios sa makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon na kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gidani si Santa Clara, diha sa pagigugma sa kakabus. Pinagi sa iyang pangama o sininod si Kristo diha sa kakabus sa Espiritu, maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa Hesus Kristo imong anak, nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, ug karon Israel, unsa man ang gipangayo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kundili ang pagkahadlok sa Ginoo nga inyong Dios, ug ang pagsunod sa hingpit sa iyang dalan. Ang paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo nga inyong Dios, sa bug-os ninyong kasing-kasing ug sa bug-os ninyong kalag, ang pagtuman sa mga kasuguan ug gimbutan sa Ginoo nga akong gipahamtang kaninyo karong adlaw alang sa inyong kaayuhan. Huna-hunaa ang mga langit bisan ang kinatasan sa kalangitan, iyaha sa Ginoo nga inyong Dios. Maingon man ang yuta ug ang inyong Dios sa tanan nga naa niini, apan bisan pa niini tungod sa iyang gugma alang sa inyong mga ginikanan, ang Ginoo nagpangga kanila sa hilabihan nga gipili kamo niya. Ang ilang mga kaliwat labaw sa tanang laing mga tao, sumala sa iyang gihimo karon. Busa tuliyang inyong mga kasing-kasing, ug ayaw kamo pagmagahi sa ulo, kay ang Ginoo nga iyang Dios mao ang Dios sa mga Dios. Ang Ginoo sa mga Ginoo, ang kahalangdong Dios, gamhanan ug katahaan. Mga walay gipalabi, dili mudawat og suborno, nga nagahimo sa hustisya alang sa ilo og sa balo, ug nakighigala sa langyaw, nagpakaon o nagabisti kaniya. Busa kamo usab kinahanglang makighigala sa langyaw. Kay kamo kaniadto mga langyaw man usab dito sa yuta sa Ehipto. Ang Ginoo nga inyong Dios mao inyong kahadlukan, ug siya ang inyong alagaran. Ayaw kamo pagbulag kaniya, ug manumpa kamo sa iyang ngalan. Siya inyong himaya, siya ang inyong Dios, nga naghimo alang kaninyo ni adtong dagko nga og makalilisang nga mga butang nga makita sa inyong kaugalingong mga mata. Ang inyong mga katigulangan miadto sa Ehipto, nga kapituan lamang ka nga baskog nga mga tao, ug karon
Ang Ginoo nga inyong Dios naghimo kaninyo nga ingon kadaghan sa mga kabituonan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Dayga ang imong Dios o Sasyon. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Dayga ang Ginoo o Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo o Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod o mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo o Jerusalem. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinunan, nagkapundok dito sa Galilea, mingon si Jesus kanila, ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao, nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhawon siya. Tungod dini, nasubo pagayo ang mga tinunan. Sa pag-abot ni Jesus sa iyang mga tinunan dito sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo, miduol kang Pedro ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, may una pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mahari ning kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus mingon, kung mao kana ang mga lungsuranon, dili kanahanglan mubayan. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo, busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Bitara ang unang isda nga mukubit. Ug sa baba nini, hikit-an mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuha kini ug bayri ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung atong lakbitan ang unang pagbasa, naghisgot kini sa kahalangdon sa Dios. Pero ang pagkahalangdon sa Dios, huwag mapagsabot nga wala siya'y pakialam sa mga tao. In fact, diri sa Ebanghelyo, anaa gyud ang iyang paghigugma. Mao na nga sa unang pagbasa ato makita nga anaa ang atong pagsunod dapat ngadto kaniya tungod kay nagtan-aw siya sa kaayo dinhi kanato. So mao kana ang kahalangdong sa Dios nga usahay ato nang makaligtaan. Wala na natong matagaan og pagtagad nga halangdon ang Dios nga atong daygon.
Kung ato kini itandi sa ebanghelyo, ang ebanghelyo sa una nga parte naghisgot kini sa Dios sa anak sa tao nga hapit na itugyan sa mga tao nga mopatay kaniya. Naghisgot kini sa siyang suffering. Naghisgot kini nga bisan pa nga mamatay siya apan adunay pagkabanhaw. Murag sukwahi sa una nga pagbasa. Apan adunay kalabutan niini mga kaigsunan. Nga sama sa unang pagbasa, ang atong Ginoo wala ingon nga halayo. Nakig-uban gani kanato. Kung unsa ang nahitabo kanato, ug unsa atong eksperyensya o sa kasinatian, anaa siya nakig-uban kanato. Anaa gani ang kalisdanan, anaa ang kamatayon, pero anaa pod ang pagkabanhaw. Mao ni makaigsunan nga dili nato kaligtaan, dili nato ipabawala na lang ang kahalangdon sa Dios nga bisan pa sa iyang kahalangdon anaa gihapon ang pagpakiuban dinhi kanato. Usahay bitaw makabantay ta nga na-experience o musulti nga uy nalahi naman siya kay nadato naman siya, di naman managad, wala layo naman kayo. Pero dili ingana ang Dios. Bisan usa sa kahalangdon nakig-uban paghihapon gani kanato. Ug mao kana ang mas kahalangdon sa Dios nga bisan unsa sa kahalangdon ana ang pagkig-uban dinhi kanato nakasabot siya ug mao kini ang paagi nga ato gani siyang daygon hinuon. Mudaig maganitag tawo nga madato diha unsa pa na diha mga halangdon na siya. How much more nga ang pagdaig nato sa Dios, dili lang sa iyang kalangdon, kundi ang iyang pagpakiuban, ang iyang pagpakabana dinhi kanato. Mao na nga kada misa, it is also gitawag nato nga pagdaig nato sa Dios tungod sa iyang pagpakabana dinhi kanato. Ikaduha nga punto, labi na diri sa ebanghelyo, mao kini nga ang Ginoo, Dios, Ginoong Hesukristo, wala ingon nang magpa-exempt mahitungod sa buhis. Gani mingon sa dinhi, imong buhis alang kanimo og kanako. Unsa man ang implikasyon nga siguro mahimong pagtulo na usab nato. If we are a good Christian, we should also be a good citizen. Nga sa tuwa pa, kung kita nagasunod isip maayo nga Kristohanon, maayo po ta nga citizen. Pagpasabot ini nga kining atong pagka-Kristohanon dili ingon halayo diha sa atong pagka-citizen, diha sa atong pagka-lumulupyo nining kalibutana. Nga gani mas mauna pa kita nga maayo nga tao tungod kay aduna kitay mas labaw miingon ta dili kay panghinambog kundi pagtulunan nga atong nakatunan dili lang sa pagkakalibutannon kundi sa pagkalangitnon. Mao na nga diri sa ebanghelyo ang ikaduha nga punto, mao kini nga kung kita maayo nga Kristohanon ato usab ipakita kini sa atong pagkamasinugtanon isip mga citizen ining kalibutana. Kining tanan makaigsunan atong tanawon nga mao kini ang atong tawag. Ang tawag nato sa mga kada Lunes sa vocation nga pagampo, tawag natong tanan nga mahimo usab kita nga maayo nga mas citizen o mamamayan nining kalibutana tungod kay naa kitay Dios nga nagpakabana diri kanato, naa kitay Dios nga naghatag og pagtulunan diri kanato nga ato gayong pagadaygon. Hinaot pauna. Sa atong kahuyang o panginahanglan, mudangop kita ngadto sa Dios Amahan, ang tuburan sa tanang kalibutanong gahom ug otoridad nga angayng alagaran ug sundon. Sa matag pangaliya mutubag kita. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Nga ang simbahan, bisan asa sa kalibutan, mupadayag sa walay kukahadlok, mahatungod sa mga hiyas sa hostisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Nga ang tanang katawhan, maangayong mag-inambitay sa mga material o espirituhanong mga butang sa kalibutan, ug nga ang panggamhanan ug mga kapunungang sibiko, muabag ug manalipod sa mga mahuyang ug mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Nga ang tanang lungsuranon, makabaton sa hugot nga pagbati sa lungsod nun nga katungdanan, ug nga sila makugihong magpakabana alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Nga mahimo kitang mga latayan sa gugma ni Kristo, ug sa kaluoy, labi na ngadto sa mga masakiton, ug sa mga nag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Nga ang mga magtotoo nga nangamatay, makapahimulos sa gingharian sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, magkinabuhi unta kami diha sa Espiritu sa imong anak. Amahan sa kaluoy ang matag talento sa kalibutan, kinahanglan magamit sa pagpasiugda sa imong kaharian sa hustisya, kalinaw ug pag-inigsuunay sa imong mga katawhan. Pinaagi sa among manggihatagon nga pagbulig, mahimo ta kaming mga kahimanan sa pagtukod sa imong gingharian dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magamo-kamo na ako inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Berhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapaimot sa kanimo, sa ingon makapaimot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos
nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma ang ipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdan nga kasantos o sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa maabot nga kalibutan. Ug busa uban sa manghel sa langit nagasangyaw kami sing maya diha sa pagingon. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tarang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsantos sa maagasa, aron mahimo kinilang kalamo, ngalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha sa ogpan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niningal to sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini nga to sa matinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom kabungatanan gikan ini. Kay kini maong kalis ang dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron naman sala mapasaylo. Buhata kini aron baghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon magabanhaw ni sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ang ngayan nga moatubang walagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoy mong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Inomdumi usab ang maigsuon nga nakamatay. Malaom na mabanhaw sila ug ang tanang nakamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan na makaambit sa kanabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, usat na mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw gadaygaw no amo ikaw himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo nga gawmamahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pagampo nga ato samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa,
ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga Pasala nakasala kanamo, kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundili ang magsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maanaw usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Kini mga kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Jesus, my God and my all,
My soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakikiusa kanimo lamang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for vocation, palihog mangluhod. Lord of the harvest, bless young people with the gift of courage to respond to your call. Open their hearts to great ideals, to great things. Inspire all your disciples to mutual love and giving, for vocations blossom in the good soil of faithful people. Instill those in religious life, parish ministries, and families with a confidence and grace to invite others to embrace the bold and noble path of a life consecrated to you. Unite us to Jesus through prayer and sacrament, so that we may cooperate with you in building your reign of mercy and truth of justice and peace. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagawom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santo sa Misa, dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.